Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ang problema ni Corina kay dili lang yun siya gustong mosabot. Unya, matud pa niya. Ang mga bata pod, sila si Dudot o Miles, nagdaho man daay kuno na nga dili ka mo dayon paglarga sa Cebu. Unsaon man na nimo sila sa pagpasabot unya ini? Ha? Unsaon man, Francine? Dinhi lang mo asa, Dudot, Miles. Og nahuman naman mo panihapon, karong taod-taod, pangatog na mo. Kay mo sayo pa mo bangon, ugma. Kay graduation ni mo, Dudot. O lalakan siyang. Og ikaw, Miles. Hay, anong wa ka man mo tingog? Tingo ko'y. O, laki lula. Yun na paragod, be. Naunsa man mo, nga muramang mugwa sa mood. Nag-away kit sila si Papa Francisco, si Mama Corinna. Bitaw, lula. Ay, wa. Uy, nag-away ba? Wa magod. May gamay lang nga buta nga wa sila magkasinabot. Maong ako silang gipakigsultihan dito sa gawas. Maong nga dili ko gusto nga mga naog mo. Ayaw mi ninyo disturbo ha. Nakasabot mo. Ola. Kasabot ko la. Sige, biyaan ta na mo ha. Og sa dili pa di ay mo matuog. Andaman ninyong daan ang inyong isulo para umapuhon. Labi na ikaw, Dudot. Kay daghan kag andam mo nun kay graduation ninyo. Nandam naman ni Mama Corinna ang tanan la. Aw, mao ba? Oh, maayo hinoon. Ang imo, Miles. Umanapot, lula. Nautaw na to ni Mama kaniya. Aw, nahala, sige. Ado na ko. Adoon na nako to sa Papa o Mama ninyo. Ako, Corina, dili jud ko mo daping ni mo bisag anak na paka. Og dili sab ko mulaban ni mo, Francine. Ang ako nga kung unsay makaayo ninyo, maoy ako. Maunang angay nga magsinabtanay mo. Kung unsay mga butang nga angay ninyong desisyonan, sabutan, dili kay lalisan. Kayo saon ninyo pagkasinabot kon maoy ipatigbabaw ninyo ang tagsa-tagsa ninyo kagarbo nga husto ni o husto na. Namati mo na ako? Oh, matansyang. Huwag ka man mo tingog ko rin. Namati ko ni Mama. Ang ako ninyo, dili mo maghuna-huna para sa inyong kaugalingon. May mga anak na mo, o mga dagko na sila. Dili man sa ingon nga, dili na lang ninyo at timanon ang inyong tagsa-tagsa kakaugalingon. Apa na akong ipahinumdom ninyo, nga mga ginikanan na mo, priority gid ninyo ang inyong mga anak, kaysa bisan unsang butang diha, dili ba? Oh, Ma. Nakadungog ka sa akong gisulti, Corina? O lagi, Ma. O lagi, ma. Karon paminaw mo. Mangutan ako ninyo. Ninyong duha. Unsa man ka-importante ang imong tinguha nga pagpanarbaho dito sa Cebu, Francine. Oh, Nahibaw na ko gun sa imong tubag, Francine. Pero gusto lang na akong mabati ni pag-usab o mabati usab pag-usab ni Corina.
Way laing rason nga no nga. May desisyon kong adto narbaho, ma. Kana para rin yun nila sa akong pamilya. Nimo, day ko rin. O sa atong mga anak, nila ni Dodot ug Mais. Karon Corina, ikaw na po ang akong pangutanon. Bahin gihapon sa akong gipangutanan ni Francine. Ayaw na lang ko pangutan apa Matansyang. Kay nahibaon ako nga sincero si Francine siyang tinguha. Ugwa siya laing gilantaw ang among kaayuhan ra sa iyang pamilya ug sa kaugmaon sa among mga anak. Nga mahal mi niya, ma. Naaraman di ay na. Pero wa ko mo ingon nga muuyon ko nga adto manarbaho si Francine sa layo ha. Ang ako nga kun unsa may desisyon ni Francine, mauusab ang imong desisyon. Maunay angay nga istoryahan og sabutan inyong tarong. Heart to heart. Sorry, Francine. Kay selfish ra kaayo ko. Ang ako lang kaugalingon ang akong kiyodahon na og isabot. Mahal taman gud ka. Ug dili ko gustong malayo ka na ako. Pero wa magpasapot nga wa ko maglantaw sa kaugmaon nila ni Dodot ug Miles. Dako na ako nasab ko, ana. Mahal ko sab kayo ikaw, day ko rin. Sila si Dodot ug Mais. Nga atong mga anak. Lapaw pa sa akong kinabuhi. Kay kamo ang rason nga nung gusto pa kong mabuhi. Francine. Ug wa kay angin pangayuan og suri nako. Wa gyud kay mo gihimo. Pagpakita og nagmatuod lang nga mahal sab kay ko nimo. Oh, Francine. Mahal ta kaayo ka. Mahal ta gyud kaayo ka. Ganyan mata nagtuyok-tuyok din sa lungsod ng Grigi, oy! Kon padulong ba na tos Luzon ni Ani, no? Naabot at tingali tos Manila! Asa mo kinitaan ni Dong, oy! Salamat itong imong gingon nga may lakwon kita! Okay ra ka kung wadto ta silang Francine apyot. Salay ngalan? Uy! Nga nung Dong! Salam ito nga dito nga kalalom ng mga gabi ni Aron, oy! Mag-unsa man ta dito, Dong! Gusto lang ako makita sa Corina apyot. Ah! Sa mulig dangat! Salamat, Ginoo. Kay nakasabot na si Corina. Pero wa lang siya masayot. Gaapit dili na nagukaya. Ang kasakit nga akong kipati karon. Nga panglantawan akong malayo na ko nila. Nang pipila ka mga adlaw. Diyos ko, atagi ko kaligon. Maluwi ka. Maluwi ka. Salan to, Dong. Klaro na gunin na to, be. Sala ka ti gisulti, Dong. Wa ka makadungog sa kong gingon. Gusto na ko makita sa Corina. Pagtsur, Dong, oy. Nabuang ka ba, apyot? Oh, Gusto na ko makita sa Corina. Ato na to siya sa ila. pagtarong taon, oy. Ang alang-alang, mamuka to ito ilaha. Mamukaw tayo, mutanaw ka niya, Dong. Ugo sa pa, muong sa man taon, amigo, oy. Si Francine ko, mahibalo nga, mo na imong tuyo dito. Nga, mulantaw kasi ang asawa. Naunsa man ka doon, oy. Kulbaan mo lang ito ni mo, oy. Kung di ka mo tumas kong giingon mo, kanaog. Kay ako may mo drive sa auto, paingon ito.
Ahak mo ni, oy. Kaproblema ba yan, ni, oy. Mura man ni siya bagong naulit na tao. Usaman mo drive ka paingon dito, dili. Tubag! Dong, ay taon, dong. Kaproblema ba, ni, oy. Kalaog, be. Kalaog! Ayaw, dong. Kanaog! Pero, Giing na taga kanaog! Ano ba, imo ning auto? mapasalan daw. Wala dyan ko mangangko, oy. Wala dyan ko angko ng auto, ha. Bisa ng abog, ane. Ang angko nga, dili na mayong imog naw na andong. Maguba nga inyo pagka-amigo ni Francine kung mamugos kagayod kang... Giing na taga bawa! Ay! Ayaw ko na, ayaw ko bira, dong. Bawa! Pero dong. Bawa! Dong, ay, dong. Bawa! Ay, ko. Ha! Dong, agoy. Pahawa na gig! Dong, sakit na, dong. Agay, dong. Dong, gerge. Dong. Dong, gerge. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!